Ako si Jamie. Ginaingon, sakit kung ibaliwa lang ang pagsakripisyo nga unta alang kini kanimo. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Lingkod man lang diretsyo. Wa may balita. Ganong karon ka lang mauli orasa. Kikapoy ko day. Ano lang taon magsulti ta day? Unsay niya lang taod-taod? Diin kam nagigikan ha? Sa imong kabit? Ha? Mahimo ba? Tako mo ng baba ni mo day. Nausaw ka. Tako mo na ko kay tinuod man. Kapuya ni mo day ay. Papawayas ako bi. Samutag ni malason ini ay. Ha? Samot bitaw. Di malason gyud. Basta mga bit. Jamie, anak. Yan na ka. Kumusta niya mong lakaw, ha? Nakapasar ka ba sa medikal? Wala lagi pa eh. Nasangit ko kay nakita sa medikal na ako nga dunay tubig ang akong baga. Unsa na inyong gipanagsultihan pa? Medical? Oo, Miriam. Nangayon ako kwartas Jamie kay magpamedikal siya. I-apply siya para abroad. Abroad? Jimmy, ma-abroad ka? Sige ko. Mahawas na sa kalisod. Bungol ka ba, Miriam? Wa siya makapasar sa medikal kay dunay tubig ang yabaga. Samot ka, buwisit. Day Miriam. May kwarta kong hinipusan. Kung kuhaon ang tubig sa baga ni Jimmy, buhaton din nato kada aron sa ingon makalarga na siya. Dili ingon ni anak kasayon mo nina. Kinahanglan pang papawayon si Jamie. Human makuha tubig ang iyang baga. Ana, so samot ng awayon siya siyang asawa. Kung wa pa sa kautubangas Jamie, gisultihan ko ng masakit nga poong si Miriam. Ay. Daw og kwarta ng asawa sa tong anak mo nina. Lamik ang siyang paog kwarta eh. Gisag pa unta dayon ni mo siya, Dok. Wa na lang kay, wa man bud ko'y kwarta. Naluoy ko sa tong anak ko eh. Mo na'y pag-aignon nga swerte di kasahos ang nahitabo kang Jimmy nga napunta siya asawa nga nahong og kwarta. Unsa naman? Nahabuan na kag tubig sa imong baga? Sa sunod semana pa man day. Ginoo ko, uy. Ano sa sunod si Mana pamanton? Karon unta, toron makalarga na dayon ka? Ha? Okay ra ka day yung larga ko bisag may gibati ko. Larga, uy. Magunsa mga dinis Pilipinas, magmika. Gagmay kay sweldo din, uy. Pero taas og standard ang gipangita sa kompanya. Ay kay maayo bi. Kung ikaw nalilarga Miriam. Sa? Oh, ikaw. Ako, gyud? Oh. Unya nga atong mga anak. Kasagaran ra ba kung ang inahanang mo abroad, magkarya mo kagyud ang kahimtang sa mga anak? Ikaw na lang kay laki ka. Padre di pamilya gud ka. Kung may kahigayunan nga makalarga ka, larga dayon, ayaw paglangay-langay, Jimmy. Miriam, may kwarta ka? Gaya ko, eh. Ay, kung surang-surang nga buyat, ha? Pangitag trabaho, pagsaligog, sige pangayo. Ay, sus, kipawa niya siya may mudawat na ako kay gikan ko sa prisuhan. Gaya tayo, eh. Eh, pandili, aw. Sunugon ka ninyo ba, eh? Asa? Oh, Brad. Ayo, Brad. Balik gigas prisuhan na nang sunugon yung niyang bay. Dari ako gamay dire, dawatan niyo. Salamat.
Salamat, tol. Oh, Okay na ni. Okay. Bye ninyo. okay. May kay kang mapabilib sa kong manghod, no? Wa ko magpabilib niya eh. Ya, wa ka mahadlok sa iyang bahad nga sunugon ng tumbay. Si ba ko iyang tinudon, be? Musta mo itong problema, ana? Unyan sa naman ka. Okay na mong gibati. Nabuan naman kag tubig na imong baga. Nagpa-medical naman sa kagbalik. Unsa man, okay na ka? Okay na, kaloy sa Ginoo. Ay, salamat in taon. Magka-abroad na gid ka, Jimmy. Di na ko mo abroad, oy. Sa? Ani na ko din sa Pinas mangitag trabaho. Kay ako'y gihimo nga supervisor sa akong amo nga hapon nga may electrical supplies din sa Pinas. Dako kog sweldo, Miriam. Sa? Mao na. Unya? Mas dako pa na imong sweldo ikumparar kung mo-abroad ka? Di hinoon kay dako pero may na lang na kay niara mo pugod diri sa Pilipinas. Di ko mo sugot. Oh. Balibari ng imong among hapon. Usa? Pabalibara nimo ang amo na kong hapon? Balibari? Uy, kay nga naman. Kay gusto na ko ma-abroad ka. Gusto na ko nga dollar ang imong kita dili kay piso lang gihapon. Miriam! Kaano kon baya? Uy, Animal ng asawa ni mo, Jimmy. Sus! Nanong ka naman yung taong bayhanang imong ipakaslan? Pastilan. Pa, sagdi na lang good. Musuway lang kong abroad pa. Bisag kausa lang. Kung gigani ko makauyon, di na ko mabalik sa pag-abroad eh. May gi-applyan ako pa, ma. Murag, dako ang porsyento nga makalarga ko kay urgent hiring man. Kumusta na ko si Jimmy sa Saudi? I-deport silang tanan nga mga Pinoy pa. Kay nakakitag sumbagay ang ilang kauban o nadamay silang tanan. It's sick. Unong kabuan pa gani siya dito Saudi, papaulion na. Kawagay ayo oy. Kiminggan na kay ko ni mo, day. Ha? Kiminggan na kay ko ni mo. Ay, kiss-kiss diya. Day, unong ko kabuan nga wa makatilaw ni mo. Tritso lang ka diya. Oh, Bibi. Itulong sa nakong kwarta nga gikan Saudi, be. Ang bidayon dali ni. kana ram day. Di araw. Ha? Kita ka? Ha? Day. Ay, nahinay kay kaharabaya niya. Uy. Mingaw na kayo. Unong kabuan. Harap di kayo niya, day. Kay... Oh, imagine ha. Unong kakabuan nga ba na mo. Ano ko katilaw ni mo. Hubuon ko ni mong blouse na yan. Kinikibingaw na giguan nila eh. Kinihimoy akong gustong tilawan o pa. Bisa may anak na taday, pero ang imong tutoy. Manulis o kaya po nagtulisan na. 14, 15, 16, 17. Uy! Mag-reaksyon niya, nag-ihap nung kagkwarta na, sige ko palami ni mo. Kaya ba mo di kang gaihap ko dari kwarta? Saan na ako pag-bounce ni mo? Maniho lang di ako. Oh. Mabawas ra ko ni mo ron. Hindi ko man ako ihap sa kwarta. Sa!
Kwarta, may ikas. Kuya Saudi, Jimmy, ba siya piksi tadi gamay. No, Gago ka? Uli kwarta, oy, hurot na. Hurot ako gilara, oy. Hindi ko na ipiksan. Sulti man ko nga. Nakay lalaki o niya mabdus ka. Hilom, oy. Di mo tuonin mong akong bana, no? Aw, suway yan! May isulti minimo, Jimmy. May nanggikan mismo na mo ni mama ni mo nga may baw ka. Bayin sa unsa man na, pa. Huwag ka ba'y nabantayan ni Miriam? Didako man ang iyang tiyan. May sakit siya, ma? Pa? Sakit sa kalami. Ha? Si kalami. Mabdos ang imong asawa. Kay nang laki siya samtang wa ka. Jimmy, nganong wa magkabutingog nak, ha? Jimmy, anak. Ayaw man sahig dugo ang imong mga kamot, ha? Patuo na mo ni mama ni mo. Jimmy, anak, biyai ang imong asawa. Dada ang inyong mga anak. Biya mo og pasagdi si Miriam ug ang iyang laki. Mito ka ni Buyet? Uy, Jimmy, adik to, uy. May kay siya mo tumutumo og sulti. Nangayo siya kwarta o wa na ko hatagi. Maong naghimo siya istorya nga may laki ko og mabdus ko. Dili si Boyet ang nagsulti na ko, anak. Si Buyet, klaro kaayo. Ang akong mga ginikanan ang nagsulti na ko, Miriam. Sila si mamang papa di ay. Oh, sila. Miriam, nauwaw kay ko. Kay mismo nga akong mga ginikanan ang nakakita ni mo og sa imong laki nga imong pasudlon sa tumbay. Bagaan ni mong naong sa? Kanus alam ko ni mo gihimong buang, ha, Miriam? Oo. Naibaw na di ka? Nya, sa may mong desisyon. O magbuwag ta. Og dad-o na ako ang atong mga anak. Magpalayo mining dapita. Kay nauwaw kay ko. Jimmy, O gunwa ka mauwaw, magpabilin ka dining dapita. biyaan ko niyo. Oh, biyaan ka! Di ka angay sa pagtawad sa atong mga anak. Jimmy, pasaylo ako. Promise, makigbuwag ko sa akong... Di na ko ni mo mailag pa. Di na ko ni mo, Miriam. Nakabati ka, ha? Di na ko ni mo! Nakigbuwag ko sa akong asawa o gidaan ko akong mga anak ug nagpalayo mi ka Miriam. Naluoy kay ko sa akong mga anak pero wa ko'y nahimo gawa sa pagpalayo nako nila sa ilang inahan. Gilimbungan ko ni Miriam. Nanlaki siya ug mabdos pagyud samtang didto ko sa Saudi. Mga katumang kasama ang kaagi ni Jimmy, dinining tulmanon. What's the style? Gilimbungan style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.